Giaprubahan na sa konseho sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang pagpasaka sa presyo sa mga health services sulod sa Cebu City Medical Center kun CCMC. Lakip sa mga basic health services nga gipasakahan og presyo mao ang stool exam ug urinalysis nga gikan sa tag 30 pesos anaa na sa 250 pesos pataas. Ang CT scan sab nga tag kapin 5,000 pesos gipasaka na ngadto sa 23,000 pesos. Ang maong kabag-uhan na hukman sa Cebu City Council human masayran nga kaniadto pang 2010 o 14 ka tuig pa uwahing naamyendahan ang mga presyo sa mga serbisyo sa CCMC. Ang aspirant Cebu City Councilor sa North District, Doc Boy Labella, may padayag siyang pagsupak sa pagsaka sa presyo sa mga serbisyo sa naasoing tambalanan. Dili yun unta ang ayan kay naglisod yun ang mga tao ron. Nya dahil magkasakit, madaan ang ospitala o nya with the current with the plan to increase that, makabangan yun taon ang budget kada pamilya. And we have a high rates of poverty line even in Cebu City. Matud pa ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga ang rason sa pagsaka sa presyo aron matakdo sa rate sa PhilHealth kinsa mausab ang mupas-an sa maong mga bayronon. Giklaro sab sa mayor nga dili kini makaapekto sa mga pasyente nga magpatambal sa CCMC. So for example, if blood test is 100 pesos and now it is 500 pesos, ang atuang gipangayo og reimbursement sa PhilHealth is still 100 pesos. So muna, there is a need to increase it to PhilHealth standards, which is 500 pesos. Kay para amo mapaningil sa PhilHealth is 500 pesos. It has no effect to the patient, but it has a lot of effect to the city of Cebu. Kaya ang reimbursement will be based on that. Dugang pa ni Garcia nga mokabat sa 500 ngadto sa 700 million pesos ang subsidy nga mapagawa sa Cebu City Government matag tuig alang sa medical expenses. Asoy sab niya nga ang kwarta nga ma-reimburse sa kagamhanan gikan sa PhilHealth dakong tabang aron sa pagpaspa sa pagtukod sa CCMC. Grabe kay atong expenses for medical. So we are looking for ways and means for health, no, nga ma-lessen ang expenses. And one is if makakolekta ta og dako-dako gikan sa PhilHealth, pinaagi aning ordinansa. That's one. The second is atong tiwason ang CCMC. Ngano ato mang tiwason ang CCMC? Kay para makaadta og services. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.